Talisay City Mayor Samsam Gulyas makigtagbo sa mga department sa mga kadaguan sa Department of Health human sa managlahing kaso sa COVID-19. Samtang 31 na lang ang anaa sa Temporary Treatment and Monitoring Facility 2 itandi sa 72 nga na-isolate nga anaa sa talaan sa DOH-7. Si Chelo Valiena sa report. Sa COVID-19 case bulletin sa Department of Health 7, misaka na usab nga to sa 107 kabagong kaso, itandi sa 105 sa miaging Sabado sa hapon sa Talisay City. Nagpabiling anaa sa 625 ug 84 ang mga recoveries ug nakalas. Misaka na usab sa 816 ang mga confirmed cases, gikan sa 814 sa Sabado sa hapon. Maabot na usab sa 35 ang admitted sa Tambalanan, itandi sa 33 sa miaging Sabado. Samtang nagpabiling 72 ang anaa sa isolation. Apan si Mayor Samsam Gulyas, mitataw nga managlahi ang mga kaso nga natala sa City Health Department ug sa DOH-7. Like take for example yesterday, DOH reported 2 cases here in the city of Talisay. One was a reswab, so it's really one new active case. Subay niini, mobisita ang Department of Health sa ilang buhatan aron takduon ang managlahi nilang mga kaso. Laing gitumbok ni Gulyas ang kalangan sa pagpahibaw sa DOH-7 sa mga nakalasama sa 5 nga natala sa namatay sa miaging Agosto 6 sa COVID-19 case bulletin sa DOH. Samtang 31 ra usab ang anaa sa ilang isolation, apan sa natala sa DOH moabot sa 71 ang mga COVID-19 cases nga na-isolate. Magstorya sila sa muang City Health para iklaro na to ang mga numero, because sometimes from the DOH tracker in the internet and our cases here that we have on NAMI record sa city is different. Uban ni Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bistak.